Gipapaspasan na daw sa Department of Justice ang pagproseso sa extradition request sa Amerika alang kang Pastor Quiboloy nga wanted alang sa pipila ka kaso didto. Sukad formal nga nadawa sa DOJ ang US extradition request alang kang Pastor Quiboloy ni atong August 7, nagsugod na ang pagtuon sa supporting documents. Kung makita na daw nila ang presensya sa mga elemento ubos sa Philippine Extradition Law o ang Extradition Treaty sa Pilipinas sa Amerika, iduso nila ang petisyon sa Regional Trial Court. Lakip ni ana kung ang gilapas matud pa nga balaod ni Pastor Quiboloy sa Amerika, dunay kalakip nga balaod sab sa Pilipinas. Gibutang sa FBI Most Wanted list si Quiboloy tungod sa mga kasong sex trafficking ug racketeering. Kinahanglan sab siguruhon nga dili siya pahamtangan og death penalty didto. Ginasulayan pa sa GMA News nga makuha ang pahayag ni Quiboloy kinsa anaa sa Pasig City Jail. Apan una nang giingon sa iyang abogado nga si Attorney Ferdinand Topacio nga lisod ma-extradite si Quiboloy kay nagapadayon ang iyang mga kaso sa Pilipinas.